Pamalandong kauban ni Pastor Stan. Gutlo sa pagpamalandong. Kristohanong Pangulo. Kini ang atong pamalandungan karon. Kristohanong Pangulo. Gitawag ka ba nga mahimong Pangulo? Sa panimalay, sa trabahoan, o sa simbahan? Nagtinguha ka bang mapangulo? Sabta kini. Dili nimo ikapugos o mapangayo ang pagkapangulo. Haguan nimo kini aron madanimo sila. Dili sa pagbungat o sa pag-ingon, ako ang pangulo dinhi. Sa mailaki ni nimo sa madaling panahon mas maayo. Kung dili diha sa pag-alagad, ingon nga ulipon. Pagtagad sa uban nga una og sa imong kaugalingon nga ulahi. Kini maong gitudlo og gibuhat ni Hesus. Wa katawga aron makatungtong sa kinapungkayan sa piramid. Ang bagong tugon nga modelo sa pagkapangulo mao ang baliktad nga porma sa piramid. Ikaw ang naa sa kinaubsan sa pagsangga o pagpaluyo kanila sa way pagtagad sa imong kaugalingong kasayon, kundili sa tinguha sa pag-alagad kanila kinsa gitawag ka aron matuman ang buluhaton nga mas maayo pa. Nagpasabot kini sa malubong pagbadlong sa sayo, sa pagsabot kanila samtang sila nagkat-on pa. Panington ka, magkabulingit ka, ug magkaitom ang imong kuko sa mga buling ug salapok. Si A.W. Tozer misulat, ang tinuod og dili peligro nga pangulo mao siya nga wa magtinguha niini apan kinsa napugos sa kahimtang nga mahimong pangulo pinaagi sa mabugat nga agda sa Espiritu Santo ug sa pagpalibot nga mga panghitabo. Ang taong ng ambisyon nga mapangulo dili angayan sa maong katungdanan. Ang tinuod nga pangulo walay tinguha nga mahimong Ginoo ibabaw sa Dios nung panulundon nga mao ang iyang katawhan. Kundili diha sa pagpaubos, kalumo, pagsakripisyo ug anda mo sunod ug mapailalom sa dihangang espiritu mudala naglaing tao sa pagpuli kaniya sa iyang pwesto. 40 ka tuig si Moises nga nagdamgong dalon niya ang mga Israelinhon ngadto sa yuta sa saad. Apan wala kini mahitabo. Si Josue ang iyang manunurod mo imutuman ni ini nga damgo. Paminawa ako ang pagpadaplin o paghatag sa sulo ngadto sa lain maoy kinalisdang bahin sa pagkapangulo. Apan gibuhat kini ni Moises ngadto kang Josue uban sa katahom, sa grasya ug sa kaligdong. Si Josue gihatagan sa espiritu ug kaalam kay gipili siya ni Moises nga mupuli kaniya pinaagi sa pagpandong sa iyang mga kamot kaniya. Busa mituman kaniya ang mga Israelinhon ug gihimo nila ang tanang gisugo sa Ginoo pinaagi kang Moises. Deuteronomio 34:9. Ang plano mi trabaho, ang pagbalhin hapsay ug ang katawhan sa kasayon mihatag silang pagpaluyo kang Josue. Ngano? Kay si Moises mipandong sa iyang mga kamot kang Josue ug miampo alang sa panalangin sa Dios kaniya ingon nga pangulo nila. Kini mao ang pagkapangulo diha sa iyang labing maayo nga buhat. Kung siya nga Ginoo sa mga Ginoo nahimong ulipon sa tanan, sa unsa bang hinungdan nga ikaw magpasilbi man ug maghari-hari sa imong gipanguluhan? Si Pablo misulat, batunin ninyo kini nga panghuna-huna nga iya usab ni Kristo Jesus. Bisan ang kinaiya sa Dios anaa kaniya, wala niya huna-huna ang iyang pagkatupong sa Dios. Kundili gipakaubos niya ang iyang kaugalingon pinaagi sa pagsulob sa kinaiya sa usa ka ulipon. Nagpakatao siya sama sa mga tao. Filipos 2:5 ngadto sa city. Ang dungog importante kaayo alang kanato. Gusto tang makita uban sa dungganan nga mga tao. Mahinumduman kauban nila.
mupuyo sa dapit uban nila ug magmaneho sa mga sakinan nga sama sa nabatunan nila. Si Kristo dili ingon niini, nagpaubos siya. Gipasigarbo mo ba ang ginaghanon sa imong mga membro o ang gidakon sa imong simbahan o sa imong negosyo? Sa ilado nga mga tao nga matawagan mo sa telepono, sa kaluhos sa mga butang nga nabatunan mo o sa matang sa dungog nga giampingan mo, basaha ang Juan Kapitulo 13. Si Jesus mipaubos sa kinaubsan gayod aron sa paghugas sa kubalon ug hugaw nga tiil sa mga Galileanhong mga mananagat. Ug miingon, gibuhat ko kini isip panig-ingnan aron inyo usab nga sundon. Juan 13:15. Kinsa ang mga tiil ang iyang gihugasan? Mga tiil sa ordinaryo ug kumon nga mga katawhan. Siguro ako nga katong mga tawhanan na nga usab niya itong gabi una. Tungod sa pagtulunan nga dili gyud nila makalimtan. Ug nga kinahanglan usab nga atong magatunan. Si Pedro misulat sa 1 Pedro 5, uno nga to sa 6. Kamu mga tigdumala sa mga magtotoo, maisulti ako kaninyo. At timanon ninyo ug maayo ang mga katawhan sa Dios nga gisalig kaninyo. Sama sila sa mga karnero ug kamo mao ang magbalantay. Gikinahanglan ang kinasingkasing nga pagatiman kanila kay mao kini ang kabubuton sa Dios. Dili kay napugos lang kamo umay gipaabot kamo nga mga suhol o sweldo, kung dili gusto gayud ninyo nga makatabang kanila. Dili kamong maghari-hari sa mga magtotoo nga gisalig kaninyo, kung dili mahimo hinuon kamong ilang panig-ingnan. Kay nagaingon ang kasulatan, sumpuon sa Dios ang mapahitason, apan kaluy-an niya ang mapainubsanon. Muabot ang adlaw nga pasidunggan niya kamo pag ayo-ayo. Magampo ta. O Dios nga gamhanan ug maluluyon, salamat nini nga pamalandong karon. Taban ni ako, O Dios, ug ang tanang mga pangulo diha sa panimalay, simbahan, eskwelahan, negosyo ug mga trabahoan nga mga kinabuhi na kami diha sa kabag-uhan, sa pagkinabuhi subay sa ehemplo nga gipakita ni Jesus ingon nga Kristohanong mga pangulo. Alang sa imong kadungganan o kimayaan sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang Dios magapanalangin kanimo o kanatong tanan sa madagayaon gayod karon og sa umaabot pa. Hangtod sa sunod Martes dinhi sa Amerika ug Miyerkules diha sa Pinas. Pag ayo-ayo.